handog ng Hello, good afternoon guys. So today is January 10, 2022 and hapon na nga niabot ta diri sa sitio Purok City dinhi sa barangay Kabatang, Alisiaja. Na nagdata sa sin kapalid with Dario para atong ihatag ngadto sa pamilya Silomen. Salamat sa atong sponsor nga nigahin silang grasya. Sayod na kakong kinsa ka. Thank you so much. Kaya salamat sa nga kanunay mo ning suporta ni Junjun's TV sa mga gawaing pang ano. Sa niya si Silomen Hilario nga mao atong beneficiary ron sa kuan kanang sin katong kuan kay naa nagkuan sa pajag. So unsay nga ni ato pa na ang ijahang kanang new constructed house. So sampaha atong ikuan. So matuta guys ilahang kuan para atong mahinabi sila. Okay. So guys, nata sa ilahang koan. Mo na ilahang kanang bag-ong gihimo nga koan. So kaning bag-ong gihimo nga bahay. Kaning unom kabuok, di pa jud nimo. Di pa jud nimo koan. Pero at least maka salbo-salbo na. Basin pa daig na mo. Basin pa daig na mo koan. Na mo dugang. Kay ang atong gi-vlog gahapon para operahan si koan si Edgar. Ato nang gihatod ang 15,000. Dahil 15,000 ang gihatod ganina natong koan. Wa pa. Inja na poy tato dapat ko gi-contact nga mo kuan nga to sa provincial hospital. Sila mo kuan dato ugma para libre pod ang opera. So salamat ta sa Ginoo nga bisan nga ni rata dunay joy motubag sa to mga panawagan no mga kuan. Bisag nga nira si Junjun's TV tambok. Anda ka ni. Diyan na po ta. Kaning unom, murag. Danira siguro ni tama. O sa kanaong siguro na ni makuan. Kay. Dari, looy in taon ilhang kuan dari diaw. 14? Ano ba? Ay, basig. Basin daig na po tayo mahunghungan. Salamat sa itong sponsor. Ang load sa bitaw na mga bata. Ako dyan kakuanan kayo na mga bata. Nanay bagong naigamay yung taong bata. Danira yung taon mo kuan og ting init inita danira yung taon naduha na sila kasi mana kapindan di ko ka-imagine sa kuan ba og muuwan mga basa ag kuan uy Ginoo ko og init, grabe in taon pang inita. Og uwan, mga basa in taon kay moto, manday ko nagtrapal. Magabi magbuntag mo basa ko ni. Hoy Ginoo katong sa gonson sa semana nga kuan. Uy santos.
So muna guys ang kahimtang sa mga kuan, mga atong mga kaigsuonan nga kani sila atong gipangkuan mga immediate needs. Gusto na silang hinahanglan, gusto na silang immediate nga tabang kay kanang kanain taon laging kawadon jawa man taon nito suwa nga maingan eh dahil ni sila bahay nga to ato pikas and then kanis maldit ang audit man lagi mga may nakaangin din yung nagbago na po sila koan. So mazugali kay na pa yung mga kahoy. Ang mga kahoy ni dadtoy magipang tigom. Ikaw ra danay nag panday-panday. Katong trismel. Wano kada to nagkuan nga ta na may semento. Pabor jud doon. Ito na may semento dadto. Ya, lang. Pani sa mga bata oh. Usaha palagi na kay nga ni rakan dugo. Ubos. Kinita direksyon ni. Adlaw, tinginit. Mugawas na pod. Pero bita na raman po ni dadto. Mugawas ka sa pagkaka silong ang upay kahoy. Magpandong og kuan. Magpandong og pajong. Wa karon ni pa god. Kay nga horos man. Woy. Haros man ganig. Kuan lubi. Unsa pa kahag ni pa nga. Og Jimili na pa noon, automatic na. So guys, diyan na. Nahatod na nato ang unom kasin. Salamat sa atong sponsor. Thank you so much sa atong sponsor. Sana doon na pa mo kuandan eh. Maloy taon mo sa pamilya nga nahinto yung mga gagmayng bata. Di ko ka-imagine sa mga gagmayng bata. Sa guys, oh my god, hapon na gikan pa ko ning trabaho ning lahos ko nganhe, pagawas na ako ning lahos ko nganhe para mahatod ni natong kuan. Pasalamat jud ko nga sa kanunay dunay mga motubag sa to mga panawagan mga kuan. Thank you so much Ninjo nga kanunay mo ni suporta sa atong charity works sa Team Tusok sang Kikoy Charity Works, ilabi na sa injohang admin nga si Junjuns TV. Bisan pagtambok siya pero maghinahinay lakaw. Pero huwag ito, joke. Okay, lagi salamat guys. Madon ako kay hapon na murag nanay wakwak dito sa unahan. Kanon na Dario sa wakwak. O paday hapit na mo sa 8 minutes. Ito sa nang paabuton sa init 8 minutes na itong kuan video. Dahil no? Sa bitaw manawagan ko kan gamay mga grasya. Kung dami mga grasya atong i-share kay diyan na dahil grasya na kuan. Salamat sponsor. Na imong kuan automatic nga mananubag mo sa ato mga kuan. Salamat kaadyo ninyong tanan og di bitaw ma-imagine no aras kaloin taon sud sa duhang semana uwan og init dani sila inja kanang katong tibok gabi mag-uwan inja ag tubig ikan dare mangana naa Ginoo ko. Sus. Bug na yung tawag bata. So guys, dinhin na lang tatawan. Salamat kaninjong tanan. Salamat sa sunod nga mo sponsor. Thank you so much and good afternoon. Good hapon sa tanan. Bye bye.